kamo'y pahukmon kinsa may inyong daigon o tahoron, ang tao nga buangon o ang tao nga buutan? Tao nga buutan. Kusga ko na, Ben? Ang tao nga buutan. Ang taong buutan. Bisan ako, daigon, tahoron, ang taong buutan. Dili ta kabintaha sa kabuutan ni Propeta Jeremias. Nga batan-on pa kayo, gihimong magsasangyaw sa Ginoo. Pero nisunod ra pod siya. Labaw nang dili ta makatupong o makalabaw sa kabuutan ni Jesus. Pero tanawa, sa unang pagbasa, si Jeremias, ang mga pari o ang mga propeta atong panahona, nagdungag hasmag niya, purtigi nilang sukua sa iyang gisulti. Ngaunta, nakita na magyod nga buutan kay siya. Ang mga katauhan sa atong ebanghelyo, labi na gyud ang mga pangulo sa ilang sinaguga o kaning mga pari ihapon sa mga Hudiyo na nagsigig sunod sa pagtulunan ni Moises, miyubit o mitamay gani ang ending mipatay ni Jesus nga purti masaduntang buutana ni Jesus. Nahibaw mo kung sa'yo rason ani? Tanaw nga rin. Sa inyong balay, kisa may buutan diya, kamu o katong nahibilin ron? Gito bang? Kamurong nanimba din eh, o katong nahibilin din to? Eh, kusgag tubag. Kanang siguro dyan kasi imong tubag ba? Kisa may mas buutan, kamurong nanimba din eh, o katong wakrong simba? Ay, may mas buutan, kining pari niya din eh, o kanang mga palahubog na as kilid-kilid? Mo, nagapataka na lang mo giyaw yan. Dili tayo joke. Sakto na oy. Sakto ginayon yung gisulting. Pero nga naman lagi na si Jesus o si Propeta Jeremias gani na apil pa nga tong duha gani ka-martyrs si San Pedro Calungsod o si Lorenzo Ruiz purti mo tato mga buutan na di pangpatay man hinuos mga tao. Doon na ba na panahon na ang kabuutan mo'y basihanan sa kalagot sa tao? Mahitabo ba na, dili? Ay na lang mo pagbinuutan. Kung mahitabo mo na, din alang ka magbinuutan. Din alang ka magsigig sunod aning gisugo sa Ginoo kay mao man gyud ay makapabuutan nato. Supako na lang na natong tanan. Ano? Mao na ron ang rason na bay balik tas pangutana ngano lagi nga gipatay man sila or giyubit man o gisalikway nga buutan man unta. Ingon mo, tahoro nato, ato yung daigon ang buutan. Ngano gisalikway man lagi? Tungod kay tungod kay wa sa kokebaw kay maogid ni batasan sa tao, common nga batasan sa tao nga kon mainsultuhan gani ang imong gitawag og prinsipyos kinabuhi nga imong gipuy-an, maglagot yun ka bisag unsa pa na siya. Unya, kaya ang atong prinsipyos kinabuhi, gitawag mangina siya, generally ha, generally, ang ato yung prinsipyos kinabuhi, selfish principles. Kana bang prinsipyo nga, ako gyoy haod, ako gyoy paminaon, ako gyoy sundon, ako gyoy insakto, ako gyoy nagbuwa. Basta ato lang yung patuyangan nga itong pagkatao, ako gyoy na, gitawag na nato sa termino sa sala og garbo, pride. Kitang tao na agitay garbo, pulos ta na garbo, apil na ning nagwali, paggarbohon. Ambot rin diya sa kong luyo. Produkto ba ni sa Society of Jesus? Og mauna, si San Ignatius, St. Ignatius of Loyola, paggarbohon sa to siya. Ambisyoso sa to siya. Gitamay pod niya kining nagsunod sa Ginoo kay para niya mga obsolete people, mga tao ba nga way pangandoy sa kinabuhi, mga buangon ning mga tawhana kay ngano gutaw mangandoy ka nga mabulahan ang kabos. Para niya ambition, aim high. Mao to kay sundao man siya, aim high. Mahimog yung general,
mahimo gyud kang head sa commander in chief. Aim high and sundao gud. Patya na tanan nimong kaaway. Nga. Sus masamdan bitaw siya sa gubat. Na confine na siya dito sa usa ka kanibang murag hospital or balay ba to dito siya gi alimahan. Nya kay bright man kay ni siya, hilig man kay siya mubasa. Nga. Ngita siya basahon na ikapabasa niya kanang mga adventure, mga kanang gubat-gubat, nga na ba? Mga kanang yung makapa-ukay yung sukunahuna bitaw, mga genius nga mga, kuan ba? Mga basahon. Wakman yung nakitaan dito at itong iyang na-confinan. Ang tuar yung dito, ang Lives of the Saints o ang Imitation of Jesus raman nga libro, napugo siya basa na binuang buri nga po daning animal eh. Awat ito sa mga animal eh. Taka nila po giyaw-yaw. Wa siya ganahi, pero kay hilig bang siya mo basa, iyan na lang sang gisustinian o basa. Sa sige niyang basa sa Lives of the Saints nila ni Benedict, nilang Dominic, nilang Augustine, na dugay niyang binasa, din naman siya ganahan muundang. O ang iyang ambisyon na hinuon, niingon naman siya, kung nakahimo sila ani, muram niglisod kay nilang gibuhat. Ako kang suwayan, ako kay gupuyo ani. Ana, og sugod ato na usab ng dagan siyang kinabuhi, ang iyan ang ambisyon, ako nang sundon si Kristo. Og mauna nga, nahimo siyang santo. Nawagtang ang iyang garbo na iyang sawayon ang nagsunod ni Kristo. Tungod iyang tamayon, karon ng ambisyon na siyang musunod ni Kristo. Para niya, the greatest challenge ba, is spiritual perfection. Munang naasikat kayo ng iyang gitawag o spiritual exercises. Bright man siya, alagamito ng utok, pero ang utok mo facilitate, mo pasayon sa pagpasaka sa atong spiritual life. Spiritual exercises. Karang 30-day retreat spiritual exercises. Iyan ang namugna tungod sa iyang paningkamot na musunod sa Diyan Jesus sa iyang kaugalingong paningkamot. Nakaroon, unsa man mo, musunod mo ni Jesus o manaway ni Jesus? O ito bagoy. Musunod. Kung si Jesus kabos, o nahigugmas mga kabos, kamo, musunod ba mo nga mahimosan mong kabos o mahigugmas mga kabos? Kabos naman. Musunod mo diya? The way of poverty? Wa na, so good naglinigi ay. Sige, ikaw. Gatutoksan muna ako, sige sa mga nga, ikaw pa dyan, sunod ka. Ibang ko, yun ang ibalik rin ako, yun ang lakaw nyo, yun ang hinahinayag libak. Padre, ba, iya gina, balik-balik ko. Ano ka na siya, napuyo, nagkakabos na. Yung bago ginaabot ini, multi-cabra may sakyan na nakaroon, inuba naman. Kapag ganito, inuba na. May mga akong gapalitana, nga ang parokya may gapalitana. Niya gipamugos mong ginaghatag, di akong giagwanta. That is the truth. Makakon sa ning pareha. Sunod, the way of truth. Muna na siya, the way of truth. Maugid ni ang gikalagutan sa mga propeta ng itong Jeremias kay gisulti ni propeta Jeremias ang kamaturan. Maugyod ni ang hinungdan nga nung dipatay si Jesus kay si Jesus misultis kamatuoran. Kamu, andam ba mong musultis kamatuoran? Or fake news? Karon also nabiya ka ng fake news. Kada na tumbasa o kanaganing balita, labi na gin ka ng balita ng murag tinood, butangan na yung nagdako kayo nga post fake news. Niya ang gasultis at fake news. Kisa na malay tinuod? Ang tinuod, kung maliwata ni Kristo, pinaagi niya ng maong balita, pinaagi niya ng maong istorya, maliwata ni Kristo, who is the truth, then that is not fake news. That is good news.
Ang sa may makapaliwat ni Kristo, kana bang mahigugma natang mahimong kabos? Ang tanang balita na magtudlo nato aron mahimot ang dato, mahimot ang sikat, fake news. Ang tanang balita na magtudlo nato na magpakakabos o mahigugmas mga kabos, that is true and good news. Niyaganahan mo na. Oh, wag yung pagkat. Ang sunod, the way of the cross. The way of sufferings. To suffer in order to conquer sins. Kana bang mag-antos ka aron dili makasala? Kita, kusog kitang manalipod sa sala aron dili mag-antos. Pero ang gusto ni Kristo, pag-antos aron mamatay ng sala. Kita, buhio na to ang sala, daron di ta mag-antos. Galikay tas pag-antos, nabuhi na noon ang sala. Nanglitan, kanang sala sa dinumtanay, kana bang maglumot ka sa imong isig katao, tungod lang kay gibuhatan kaniyang sakit-sakit, niya imo ra ba ng ugangan? Imo ra ba ng umagad? Hangtod karon wa mo magtagdanay. Niya sige lang yapon kang simba. Usa man, sakto na, dili. Wa mo na magbuhat. Ayo, congratulations. Ah, sige, di lang ng bayaw o ugangan. Kanang imong silingan, gitagad na nimo, nga dugay-dugay namang gimuan ng kinusmuray sa inyong naong. Tungod lang ang inyong kanal, nawa na kay kalutsas ibong tubig, nga gibahaan na nung inyong balay, pag-uwan o dako gayo, imo man siyang gimaldisyon, animal, animal, ginadya ka naman, namural ka nang namural diya, kanang gitalipan ang agianan sa ibornal, niya nga nung gitalipan na niya diha, agianan ng tubig, nga nung niya nung nilinaw sa amo, wana ka na masuko. Ah, sige, patas eh, panang iyang kural, harum mo taas pang tubig sa inyong balay. Anya, igugma asya, the way of suffering, the way of the cross. Mabitan nang doon natin, mahal-mahal din yung mga stations of the cross, no? Muna, si Kristo buutan. Pero ang taong musunod niya, maliwat sa niya, muagig yun sa paghigugmas kakabos, paghigugmas kamatuuran, kung paghigugma sa pag-antos alang sa kaluwasan sa tanan. Kung musunod dani, congratulations. Usa na kas mga santos kuyog ni San Ignacio de Loyola. Sige, manindog na ta mga santosunon.